Guys, muna takulugan. Nadi, ganang bahas takulugan. Muna siya guys. Unsay kuan niya inyo ha pangalan. Takulugan na dres amo Kauban gyapon ni siya sa kinhason man no. Shell man gyapon ni siya. Sige. Guys, tanawa guys. Takulugan ni siya guys. Kung namo inyoha nani sa kuan sa inyohang dagat, nani siya sa mga bato sa dagat mamilit man no. Sa dagat nimo makuha ni guys. Lami baya ni siya guys. Lat-an lang nimo ni gani kay gilimpyuhan na ni siya kuhaon ning kilid-kilid. Nya karon lat-an ni lat-an. Lat-an sa nato ni guys. Lat-an ni mama. Pila ka oras ilata ni ma? As in lata jud gayo. Tapos prituhon. Kanon dito ra. Simplahan pa. Guys, naapoy gagmay. Lalay man duha ni siya ka klase kani siya di jud ni siya modako po no. Mao na po ni siya inani ya kani siya kay modako ni siya lain ni siya nga klase. Nay dagko, nay gagmay. Pero kani siya kay inani ra jud ni siya. Gagmay. So, nindot ni siya inani makita mo. Nasa tunok-tunok ani kani siya tunok-tunok ni. Ya gilimpyuhan ikuan sa netbag. Isod sa netbag nga luguron no. Lapuan. Ha? Lapuan. Lapuan na ni. O lapuan ang gabi. Humana naglapua? Ah, Lapuan ang gana siya. kani. Kare. Dili. Dili. Gilapuan na ning dagko. Oh, kaya parang mahumog tangtang iyang mga. Sa pagkuha din ninyo ani, wala din ninyo ni kuan na tangtanga. Okay guys, mo ni among sud-an guys. Takolugan. Wa mi kabalo kung sa ikuan sa inyo ha guys, dahil kay hugasan. Okay, bye.